Kung naminaw ta pag-ayo sa ebanghelyo nga gikutlo sa ebanghelyo ni San Lucas, usa ka image ang gigamit o kining maong image nga gigamit sa ato Ginoong Hesus mao ang pan nga igpapatubo, kaning gitawag nato yes sa in English. Unya kining pan nga igpapatubo usa ni siya ka external agent nga isagol diha sa minasa nga pan nga maoy makapatubo sa maong pan. Unya ngano man nga kining maong image gigamit man isip negative nga pagpasundayag ngadto sa mga Pariseyo tungod kay ang pan nga igpapatubo sa mga Pariseyo is referring sa ilang pagpakaaron ingnon. Ang pan nga igpapatubo sanglit external agent man sa ato pa, it is being mixed. It is not innate sa maong minasa nga nagapadayag og purity, kalimpyo, katunas, kapuro sa maong butang o sa maong pagkaon. Mauna nga what is more beautiful is what is pure. Ang unsa may puro nga dili sinagulan. Mabitaw diha sa mga gigamit sa elemento, diha sa pagbindisyon, pagpag-abog sa mga yawanong gahom, mauman ang rock salt ug ang tap water mao'y gi-recommend tungod sa rason sa purity niini. So wala mo undergo og proseso sama pananglit sa kanang dili rock salt. So kay ang rock salt puro man, tunas man, dili susama sa uban nga miagi na og proseso nga miusab ug miutro nasagulan. Ang tap water gikan sa gripo dili susama sa process nga tubig, dili susama sa mineral o unsang mga matang sa klase sa tubig. Tap water tungod kay kini puro, tungod kay kini original ug walay sagol. Na nining panahon karon dili na ta mo inom og tubig nga gikan sa gripo. Anha na ta ni anang mga bottled water. But what is being recommended mao ang mga puro, why sagol? Kay it symbolizes purity. It symbolizes what is true. Mauna nga we are being reminded of this element nga numan tungod kay kini aduna nay sagol ug ang kining maong pan nga igpapatubo as being referred mao ang pagpakaaron ingnon sa mga Pariseyo. Gani diha sa Passover meal ang gigamit mauman ang pan nga walay patubo tungod kay it speaks about again purity, ang pagapuro niini. Ang atong ebanghelyo is warning us of these impurities diha sa atong kinabuhi nga susama sa kinaiya o gipadayag sa mga Pariseyo. Kay diha sa pagpakaaron ingnon imo mang gipresentar ang dili tinuod sa imong kaugalingon. Mao nang no matter nga imo na siyang tipigan, kana mugula ug mugula gayud kana kun kana dili tinuod. Ang usa ka maayong buhat mabdayag gayud kana no matter what diha
sa kahayag. Mao manggani sa maong ebanghelyo giingon nga bisan unsay gitabunan madayag ug ang tanang tinaguan mabutyag. Busa bisan unsay inyong gisulti didto sa kangitngit madungog diha sa hayag ug bisan unsay inyong gihunghong didto sa tinakpan nga lawak isinggit didto sa mga atop sa kabalayan. What is hidden will be exposed. But what is not hidden, because this is pure, madayag ug madayag gayod tungod kay kana tinuod man. Mga kaigsunan gyud ni Kristo, gipahinumduman kita niining maong mensahe nga angay natong huptan, a purity of the heart, a pure and everlasting and eternal knowledge and mind coming from the Lord. Aron niini, what is seen is honesty. Nga unsay imong makita, mausab na ang imong madungog. Kung unsa gani ang imong nailhan, maugayod ka na siya. And that is purity. Walay gitaguan, walay gipakitaan nga pagpakaon ingnon, kundili what is truly inside the heart. Ang imong nakita, maugayod ang unsay naa sa sulod sa kasing-kasing sa tao. And that is purity. And that is truthfulness. And that is honesty. Hinaut-unta mga kaigsuunan ko din ni Kristo, dili kita magpakabuhi sa pagpakaaron ingnon. Dili kita magpakabuhi diha sa bakak, diha sa pagpanglingla, kundili atong pauswagon o palambuon diha sa atong kasing-kasing ang purity of the heart. Our integrity, our being honest, kay kini mauman ang iya nga Diyos nun. Maningkamot kita diha sa atong kinabuhi sa pag-usab sa mga dili maayong buhat ug mga lihok, ang atong kasing-kasing nga tig-a, ang atong ulong nga gahi. Let us allow God to penetrate in our minds and in our hearts, to be pure, to be purified by the love of Jesus. Aron kita magapadayag isip mga sumusunod niya nga diha sa kalinis, diha sa kaputli, diha sa transparency sa pagpadayag sa atong kaugalingon. Kay mauman kini ang tinuod, mauman kini ang dalaygon, mauman kini ang magahatag o kahimayaan ni ining maong Dios. Amen.